O da na punta diri sa among likod sa balay guys. Wala na punta sa bukid. Ako na po yung update mo diri sa atong mga buhing manok. Kay karon guys, na ako ipakita sa inyo na duha ka dumalaga na nangitlog na gayud sila guys. Mo nang madungagan na po ang atong hinangkan guys. O di ba? Pero pa gayon ning itlog nila. Mo nang ako ipakita sa inyo kung kinsa sila na mga dumalaga guys. O karon dili ta magdugay, ako na ipakita sa inyo. Mao ni siya ang atong una na dumalaga guys. O di ba guys, nakauyab na dayon siya. Gusto gayud niya diri dayon siya guys na magpa lahi guys. Kani po yung mga hinangkanday nato guys, kani po mga badi na manok. Mura day mupili po din na sila ilang nagustuhan no. Kay pareani, diya man siya. Or dire siya magpa yung panato magpa daghan og lahi na hinangkan guys, kay murag nindot pa po ning golden, kay murag ay diri guys siguro gwapo guys siguro ni na manok guys, mo nang nakagusto siguro dayon ning badzihan ni mo nang diri gajud siya perminti. Madyo noon karon daghantag golden. Okay guys, so tanawa uyab na sila na nataro si Jay partner, sana all my partner. Nana siya diha guys, diri na siya perminti. Madyo noon kay para diri siya masimilyahan sa atong golden. Og di na ta maglangan, ipakita na gyud nako ang iyang itlog guys. Kani siya guys nangitlog ra diha sa kulungan. Kay nakakulong ra man gayud na siya, kay maglakaw-lakaw diri baka yung sana na diha makawat unsa ba diha mo nang diri ra na siya sa tangkal. Human akong gikuha ang itlog, akong ibutang diri sa pugaran guys. Okay. Di ara ang iyang itlog. Mo ni iyang itlog guys. Una niyang itlog. Okay. Mapiso baka ani siya na una man ning itlog. Sa atong bag-o na hinangkan guys, dumalaga pagayod ni siya, gamay pang iyang itlog guys. Ambot lang na ba ni similya, ato na nang tagaan og ilhanan, butangan siguro na kunig number 1 para mahibalaan nato kung mapiso ba ni siya. Kay update naman po na mo kung napiso ba ni siya guys. Okay, nanay itlog na usa sa atong bag-o na hinangkan guys. Okay guys, adto na punta sa usa. Excited na ba mo na mahibaw-an ninyo ang usa pa nato ka dumalaga na bag-o natong himuong hinangkan o di ara pod guys. Naa siya atong mga kuan diha atong mga laki na mga manok. Okay, naara po siya guys, taglubog-lubog ra po na siya diha. Murag diri po siya gusto siguro asa kayang uyab ni ani, kanibang diri ay nighop ug karibang diri sa ubos. Kay tan-awa nagtambay po na siya diha. Diri po na siya magpadaghan og lahi guys. Kaning duha nagkuan pa na sila, nang panag-ilog ug asa gayud na sila kanang kinsa gayud uyabon. Ning kamot gyud mo kay yung panato na di siya poy karibal. Hala guys, ang gupaha gud siguro dahil ning manuka guys, kay diri magajud siya sa nakajud day po day kuan no, bisag manok di ay napog day ka namitang gusto na murag gusto ba niya ba na napoy duha manguyab sa iya unsa ba, kay tan-awa diha magajud siya nagtambay taraw. Kay ang diri guys, tuan na upahan pagajud di ay guys, wa man naman day ta kabantay. Nara na siya diha ataraw. Si Zara gajud wa si kalaban diha guys. Di na magajud na siya mobalhin pa sa lain. Pero kari guys, diha gayud siya duha gajud kalaki ang iyang gusto. Ay, patugtog pagajud taro siya diha ba. Ay taraw. Ambot og kinsa gajud giuyab ani siya gisugot guys. Grabe kayo dining manok no, dili man day po din siya makontento kung asa siya magkuan, kanamitang gwapa siguro gyud ni ba, kay murag gusto man gyud ni na
duha ija mo kuan pa mo birig manguyab oh. Oh, tanawa. Nagpatugtog ra na siya. Yung panato kani day mga guwapa na mga basig manok. Murag relax lang day na sila kay tanawa. Oh, pa-relax ra sila. Oh, tanawa na to gitsura ni guwapa gayud ni siya na manok, guys. Oh, guwapa kayo kano yung tanawa. Oh, tanawa guwapa gayud ni kaadyo mo nang giilogan sa duha ka lalaki na manok, guys. Dili ni tao ha, manok. Oh, manok ni atong gisgutan, guys. Dili kayo ta magkuan paglain-lain pa nato mga hunahuna. Ayaw na kay dili na maayo, no? Ang atong mga hunahuna na dili maayo, guys. Dili nato na ipadayon. Oh. Mo na siya ang atong bagong dumalagan na nangitlog na bago natong hinangkan hinuong hinangkan, guys. O karon excited na ba ninyo na mahibaw-an ang iyang itlog? O dali na. Nangitlog gihapon ni sa tangkal sa manok. Mo nang akong gikuha ang iyang itlog, akong gibutang sa pugaran. Okay, guys, gusto na to makita na ang atong itlog sa atong guwapa na manok. Oh, naara diri guys. Oh, naara oh. Naara, guys. Mo ni ang iyang unang itlog. Dako na dayon no. Oh. Basta dako na babae, dako dayon ang itlog. Lahir atong isa no gamay. Kani dako ni siya. Og ato ning kuanag timailhan na mapiso ba ni siya kay siyempre naupahan naman po ni na hinangkan, guys, ang atong hinangkan mo nang siyempre na siguroan ni pod kanang similya. Okay, guys. Kana siya, guys, na itlog ato na siyang timalhan na hugaw. Oh, ato na kana siya mapiso ba na siya, guys. Kay siyempre update man po na mo kay dungan man ni sila pagpangitlog sa atong isa pod mo nang update lang na muna ho, guys. Okay. Mo ni siya, guys, ang atong manok karon na bago natong nangitlog og ato ni siyang bantayan kung pila gajud kabuok ang itlog nila na mahimo. Deserve sila maglumlom. Kung maglumlom ba gajud kaha ning mga hinangkana, guys, na mga dumalaga kay naman po usahay na di pud sila ganahan maglumlom. Mo nang ato nang update rig hapon na sa inyo, guys. Og dinhira ko taman, daghan salamat sa inyong tanan. Bye.